wala nailai ning gabi. Kalikala na buto, mata na naaflo, milagroan niya ning gabi. Kasing-kasing na ayaw, grasya gipad ako, milagroan niya ning gabi. Tunggang patuan, mabayaw ka ning gabi. Diyos tinguwa ka, wala nailai ning gabi. Kalikala na bunto, mata na nga able, milagroan niya ning gabi. Kasing-kasing na ayaw, grasya gipad ko, milagroan niya ning gabi. Hello, good morning. Luzon, Visayas at Mindanao. Ang atong nasod nga Pilipinas, dunay tulo ka lugar nga mao'y uluhan ug mao'y dako nga pangalan nga atong gipasakupan. Luzon, Visayas at Mindanao. Asa man kakaron ana dapit nagpuyo ng mga lugar. Naba sa Luzon, naba sa Visayas, or naba sa Mindanao. Mindanao, maunang lugar sa mga daghang Muslim. Ang Manila, Luzon, maunang lugar nga halo ang tanang tao diha. Ang Visayas, ang lugar po sa mga bisdak, Bisaya. So, salamat sa Dios kay asa man kakaron gibutang sa Ginoo nga lugar. Mutanaw ka sa kong live, ipahibalo lang asa kadapit nga lugar kay basin pa og may panalangin. Ako kang matagaan, ug naapo ka dias Mindanao, naapo kay panalangin imo sa kong tagaan. Ana ra man na. Naapo ka sa Manila, Luzon, na kay panalangin imo kong tagaan. Ug naapo kay panalangin, naapo ka sa Manila, ug naapo ka sa Cebu or Visayas. Ako po kang tagaan, maghinatagay na mong gutay soon. Muna nga, salamat sa Diyos, kay kung anak ka sa Diyos, ako po anak sa Diyos, magsuon rata diha sa Diyos. So, mauna na niya kabuntagon, wala laing magkinabangay kita lang mga ong, di bagoy, yan, naglaro sa antali. Wala laing magkinabangay kundi ang mga anak ra sa Dios. Ngalisod po, ang imong patabangon sa imong isuon ang anak ni Satanas, di mo na pwede. Kaya ka ng mga anak ni Satanas, liwat mo ng Satanas. Dili matinabangon. Kung si Satanas mingalis kalibutan mo ang pagpatay, paglaglag sa mga tao, mao say trabaho ng iyang mga anak, mangitag paagi aron ikaw mahulog, mangitag paagi aron ikaw mamatay. Mao na, ato lang hisgutan karon. Ako ning basahon ang sulat gyapon ni San Pablo. Kahapon din magkuato gahapon ang gibasa. Kalimot na masad ko ay sa itong bersikulo ang gibasa gahapon. Hindi sa mo tayo nakita sa kong live gahapon. Sa itong bersikulo ang gibasa gahapon. Nakalimot ko. Pero hunong dumi, adaghanag ipakita ang Ginoo kanimo nga milagro. Kalimot ko sa itong akong nabasa gahapon. So tonight,
Ay, Roma dahil Roma Kapitulo 6 di itong gibasa gapon. Uno nga 23 ari ko mga taga Galacia. Si San Pablo gihapon atong tan-awon ani. So, di pa kumubasa nga to sa pulong sa Dios. Ay nagwatsing akong amigo si Fernando wala pagkabago ang malabago na ay ito kabago karo. Ato ni ampo ni. Amahan na mo nga lang ito. Salamat o Diyos. Mamaya kung saan ni mo Ginoo kung hindi mo tanaw sa kulay. Ako nga itaas akong kamot kung mag-release kong briefing alang kaniya sa iyang pamilya sa iyang pag-alagad sa Diyos Lord. Ablihi ang tabunan sa langit. Panalangin ng maong tao. Ang pamilya, ang asawa, ang mga anak, ang mga apo Ginoo. Yang simbahan, kung nagdamon sa simbahan, panalangin ni. Mutubo diha sa espirituhanon nga pagkinabuhi. Dahil ikaw, kan pa sa pinansyal ni Lord, bubuhay siya. Pangalan ni Jesus. Amen. Human ining duha ka awit nga balik-balik ra ning gapit magbasa sa siyang pulong sa Dios. Hindi pa ta magbasa so nang apinandaan og mga pag-ampo. Magato sa biampo nga ato nasod nga Pilipinas. Mora man gini akong buluhaton basta na kay Lord. Live na ko ang akong devotional prayer. Buat sa kay Lord, audition mo live. Mora man kina. So atong paminawan ikaduhang ato balikon ni kuman ani basa ta sa pulong sa Dios samtang naay background ang awit atong ihatod ngadto sa Ginoo atong mga prayer wa may lain atong hatdan sa atong prayer sa atong tabang mangayo tag tabang ngadto ra gid sa Dios basta naay labi na atay problema mo nang atong gid ihatod ngadto sa Ginoo atong pagtuaw ang ampo. Dunggang pagtuaw mabayaw ka. Ning dapit, hallelujah. Pangandoy nako Lord akong prayer nga sa among nasod nga Pilipinas mabayaw ka Ginoo. Mabayaw ka diha sa Malacañang, mabayaw ka diha sa Senado, mabayaw ka diha sa Mayor's Office. Mabayaw ka diha, Lord Jesus, sa Supreme Court Justice. Lord, hallelujah, among pangandoy ako tinguha sa kong prayer. Mabayaw ka sa tanang gapit sa lugar sa Pilipinas, Ginoo. Imong ayohon, kung sa man ang problema sa among presidente, sa mga family. Isa na pa ang Vice President, Lord. Mga Senate President, mga Speaker of the House, Lord, tanan, o Diyos, akong devotional prayer. Imo silang gamiton, Ginoo, tungod kinaat sila sa dahom. Tuuhan dayon sila sa mga tao, tungod kay sila dagko o posisyon sa gobyerno. Sama sa panahon, King ang Nabucodonosor, sa iyang desisyon, tuuhan sa mga tao. Sama sa panahon ni King Agrippa, kung sa iyang desisyon, tuuhan is mga tao. Hallelujah, glory in the name of Jesus. Sama ni King Herod, o Diyos, tuuhan dayon sa mga tao, kaya naat sa takong posisyon. Lord, imong gamiton, ang mga tao, o Diyos, among mga kaigsuon ng Pilipino, Lord, nga naa sa posisyon, nga dako nga posisyon. Bisan pa, Lord, ang among dako sa pao, si Attorney Acosta, o Diyos. Gamita siya, Lord. Akong nakita niya kinabuhi nga naay pagkahadlok sa kanimo, Ginoo. Imo siyang gamiton, Lord God. Among nasod, Lord, tunay tulo ka lugar, Luzon, Visayas at Mindanao. Lord, bisan pa sa Mindanao, o Diyos, gamita ang mga naa sa posisyon sa gobyerno, o Diyos. Sama sa panahon, sa mga nangaging mga panahon sa Old Testament tayo, nga mga king imong gigamit sa pagbuhat og maayo, napoy mga king nga gigamit ni Satanas sa pagbuhat og dautan. Pagsalamat o Diyos, nagmadaogon ang imong plano
Sa among kinabuhi nga way laing muhari kun dili ang matarong. Lord, bago ka mo balik, O Diyos, among natos nga Pilipinas, panalangin bisan pa, Lord, ang akong pagbasa karon sa imong pulong, imo sa panalanginan. Doon ay mga tao nga mutanan sa kong live, masakitan. Doon sa mga tao, Lord, nga ginahan. Lord, ikaw magtagbo silang panginahanglan. Kung asa man sila dapit, O Diyos, nasakitan, Lord, pasaylo ako, Ginoo. Kung asa man sila dapita, Ginoo, nga naigo sila sa akong mensahe. Lord, tanduga ang ilang kinabuhi. Nga mahimong ikaw ay maghari silang kinabuhi. Dili si Satanas nga reklamador. Hallelujah, in the name of Jesus, Lord, bisag kinsa pa'y mo tanaw sa akong life. Kung sila adunay mga pangutana, Lord, ikaw ang kay balong mutubas. Lord, dili ko swito sa tanan. Dili ko Dios. Tao lamang ako, Ginoo. Na ikaw lamang ang magtagbo sa tanan nilang mga complaint. Ikaw lamang ang magtagbo, Lord, sa tanan nilang mga pangutana. Tungod kay ikaw mao ang Dios. Walay butang nga natago kanimo, Ginoo. Apan, Lord, makilaing pangayo ang imong pulong. Wala kang basahon. Hindi sa kong live. Kung naman ko yung mga interpretasyon nga personal, dihogi, Ginoong Diyos. Kung naman ko yung mga pagsabot, nga ako ng kaugalingon may mahimaya. Pasaylo ako, Ginoo. Wala ko'y tumong nga ako kinabuhi mo'y mataas. Kundi ikaw lamang, tungod kay ikaw namatay dito sa Kalbaryo. Ikaw lamang, O Diyos, mo'y magpatubo sa akong gipugas. Ikaw lamang, O Diyos, magpaturok sa akong gipugas. Kung doon na may mubisibis nini, Ginoo, gamitas siya nga mubisibis. Apan ang pinaka-importante, ikaw, O Diyos, nga nagpatubo o nagpaturok sa akong gipugas. Dalaygon ikaw, ang imong sulugoon, ang imong sundalo, imong panalanginan karon ikabuntagon. Naid akong naitingog, dili mapagaw. Dalaygon ikaw, in Jesus' name we pray. Amen. O amen. Praise God. That in the presence of God, that in the name of Jesus Christ, everything is possible. Lagro posible. Ang milagro posible. Ang milagro posible. Ang milagro posible. Ning dapit. Ang milagro igsoon posible gyud sa imong dapit. Kung ang imong pagtuo, imong padakoon. Kung ang imong pagtuo sa imong una-una o sa imong kasing-kasing, imong patubuon. Ug hangyoa ang Dios nga ang imong pagtuo motubo. Dili motubo ang pagduha-duha, dili motubo ang mga bakak na pagtulod-an sa imong kasing-kasing. Kung dili mahawa, mawala ang pagtulon ang gitanom ni Satanas sa imong kasing-kasing, utok ug kasing-kasing. Ug patuboa ang imong pagtuo nga nagduha-duha. Imo nang pahawaon ang pagtuong nagduha-duha ug ang imong patubuon sa imong kasing-kasing mao ang pagtuo diha ni Ginoong Hesus ug diha sa Dios ug diha sa Espiritu Santo. Kana silang tulo igsoon di gina magbulag. Dili sad na sila magpalabuanay, equal sa na silang tulo. Rivera Jerry is watching. Salamat, Lord. Panalangin ni ay kinabuhi. Asaman siya din napita sa Pilipinas. Naaman siya sa gawas, Lord. Proteksyon niya ang iyang pamilya nga iyang gibiyaan. Ug ang iya sa pagpanarbaho, Ginoo, proteksyon niya. Ngayon mo siyang magamit sa imong buluhaton. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Okay. Nahuman na ang maong awit. Ning dapit. Hallelujah. Asa man karon mabutang sa dapit sa Pilipinas. Bugtuan ang tilikala diha nga
Gisabwag ni Satanas paggamit sa Dios. Kamo igo raman sa mumutanaw pagpahibaw sa mga asa mo nga dapit. Aron mahibalo sa kung asa mo nga dapit nga lugar. Lisod po igo ra pud mong muli maginamang san mo diha nga may pamang-amang kay musinyas nga. Kamo maginamang ra pud mo diha muli nga ikan daduhan na po na inyong kamot, di mo makapindot na inyong cellphone para sa pag-chat o pagdasig ba din ako or pagdaot ba din ako, ala, chat po diya. Inyo ang katungod. Chat po diya, mingon ba mo nga, di ako din ba dyan sa kuhan, prisuhan ron, priso ko. Inyo ang katungod. Imang problema, problema, financial, chat. Kung kay problema, daghang kag kwarta, chat po. Daghang kong kwarta diri ba dyan? Kung kang tagaan, chat po. Lison po kag manginamang na po ka dyan magtanaw sa kong live. Ikay mo sana. Okay? Then ako mo siya chat out niya dyan. Kaya magbasa na ko sa pulong, Galacia Kapitulo 1, versikulo 1 na to sugdon. At doon daning entero Galacia sa atong live napatay Lord. Pero ako ning basahon. Niya pasensya na mo kung unsay akong pagsabot ani diring Galacia. Mga ego mo, wa may swerte. Hindi mo maigo, maayo kayo. Pero maigo gani mo, na mo nagbuhat-buhat mo aning inyong maigo mo sa kong gibasa. Kaning hinulsuli na. Gikan ni Pablo nga gitawag pagka-apostol dili gikan sa tao. Kasi nagtawag ni pagka-apostol, mao ba ang Dios? Sama ni San Pablo gikan sa tao. Mo ni akong nabasa karon. Pinagi sa tao, kundili pinagi kang Hesukristo og sa Dios nga Amahan nga nagpanhaw kaniya. So kay di man pinagi sa tao, nahimong apostol si Pablo, so dili tao si Kristo. Na may maingon nga si Kristo tao lang, na may maingon nga si Kristo propeta lang. Medyo sa ato pa ang nagtawag ni Pablo, propeta da ito. Propeta da ito. Ato ko nang basahon ang buhat. Basa din taro di malimtan ba. Buhat Kapitulo 9. Mao man ning sugod pagtawag ni Pablo. Nahimo siyang apostol, dinhi siya nagsugod. Kasi San Pablo sa unang panahon, mura man siya si FD pod. Pamatyon niya ang tanang mga Kristohanon. Si FD hindi mo patay, patyon lang kag pangutana. Bisag dili. Angay ipangutana gyud. Mo ni trabaho sa mga CFD. Kani San Pablo, mora nig CFD, Catholic Pitipindir sa karon. Pero sa unang panahon, sa wa pa makristohanon si San Pablo, pareha gyud estilo ani mga CFD. Salamat sa Ginoo kay nabutas Pablo. Si Socrates Fernandez, giligsan nagmotor pero wa namatay. Wa maunsa pa. Kato warning na to niya. Ya, di man tamo atake nila pero blackbit lang ba. Ingon diriya si San Pablo, ingon ang Galacia Kapitulo 1, versikulo 1. Gitawag siya sa pagka-apostol, ang nagtawag dili tao. Kundi si Jesucristo ug ang Dios ug Amahan. Sa Galacia to. Arita sa buhat Kapitulo 9 kung unsay sitwasyon ni San Pablo ni atong time. Uno, ni atong higayon na nagpadayon si Saulo. Saulo pa siya, kaya pa man siya Kristohanon. So, si FD pa siya, si FD. Ang saka na siya sa una. Ni atong higayon na
nagpadayon si Saulo sa mapintas nga pagpanghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Tinun-an ba ka ni Ginoong Hesus? Daghang tao nanganing kamot pagpatay nimo igsoon. Pero salamat sa Dios kay giproteksyonan pa ka kay tinun-an man kas Ginoo, dili man ka tinun-an sa imong relihiyon. Di ka tinun-an sa imong grupo. Kung nagdakog license, isip usa ka alagad sa Dios. Oh, dihara na nga license sa kalibutan. Depensa ra na nga kung magukod na kay ikapakita. Pero tinunaan jud ko sa Ginoo kay dakaton ko sa iyang pulong. Kung tinunaan kas Ginoo, daghang tao na nikamot pagpatay nimo sa mga tao nga sunugoon ni Satanas. Kay kung naay tinunaan sa Ginoo, naamo say tinunaan ang Satanas. Kung sa may mga tudlo ni Satanas, mga bakak. Na mabasa sa Juan 8:44, siya mo'y amahan sa ng bakak. Dili siya mo dapig sa bakak. Kay normal na kayo niyang mamakak kay siya bakakon o amahan sa ng bakak. Bakak kani wala gani bersikulo niya gipang tudlo sa mga tao. Bakak na siya. Nalisod masad mingon tag sakto na nga wa may bersikulo. Di ba? Na masuko ra ba mog sawayon? Di na lang mo pasaway di ay. Ha? Daghan na kayong nasuko karon ako mga kaobas taga barko sa una. Dinala nako nganlan ang iyang ngalan ug apelyido. Kaya ako nakita nag-comment sila nangasuko na. Hindi ko mahadlok ninyo kay dili mo Ginoo. Mo labing tinuod kaoban lang tas trabaho sa una. Okay ra na. Pero masuko mo nga nagwali ko diri. Wa may katungod. Kaya akong giwali diri ang pulong ra gyud sa Dios. Okay, ingon diri. Yadtong higayon na nagpadayon si Saulo sa pagmapintas nga pagpanghulga sa pagpatay sa mga tinun-an sa Ginoo. Okay, tinun-an ba ikaw? Miadto siya sa Pangulong Pari. Pari ang gatuan. Ikaw si FD, asa man ka nanangi, di pas pari. Alisod po ang pari mo'y mangunay paglutos namo. Wa may laing mulutos namo kay gikan man man pud mis pari. Na magtuta lang taan eh. Usama mo mga pari, iya mo sa Dios o iya mo ni Satanas. Nga lutuson man mininyo nga nagsangyaw man mis pulong sa Dios. Tungod kay di na mo kakwarta namo. Di namin mo palit ang inyong rosaryo nga ikwintas-kwintas among liog. Di namin mo palit ang ribulto inyong ipanghimo diha nga baligya. Lain-lain og kolor. Lutoso nami. Nga naman, dugay namang panahon nga giilad mi ninyo. Nananghid pare. Miadto siya sa Pangulong Pare. Isa man yung Panguluhan is Pedro. Di po ay. Ikaw, ban man sila si Pedro o si Pablo. O nangayog mga sulat nga magpaila kaniya ngadto sa mga sinagoga sa Damasco nga siya tugutan sa pagdakop sa mga sumusunod sa dalan nga iyang makitaan didto lalaki og babae og pagdala kanila balik sa Jerusalem. Mo na misyon ni Pablo igsoon. Lutoson gokoron ang mga tinun-an sa Ginoo. Ikaw karon kisa may imong gigukod ang nag-alagad sa Ginoo, kisa may gasugo nimo. Nay magwalit diha. Dibut-dibutan na nila. Paksupakon na yun. Nagwali man as pulong sa Dios, pasag din na. Kisa may kasugo ni mo nga imo nang isturbuhon niya. Pangayo lisensyado ba na siya? Kung tayo lisensya nagwali, ayaw hilabti. Kasuko lang niya, pero ayaw lang hilabti. Ayaw lang na siya kuang-kuang na kay tinunanas Ginoo. Ingon dire, verse 3. Mipanaw siya, padulong sa Damasco. Dito ni, dili sa Pilipinas na itabuha. Igor ako nagbasa ni. Damasco. Sa doon na siya
sa siyudad, kalit nga may kahaya gikan sa langit, nga midan-ag libot kaniya. Kahaya gikan sa langit, nga midan-ag libot kaniya ni Pablo. May gani si Socrates, kay igo na naligsa, nadumbulan sa dump truck. May gani kay nakakita sa Sajmirol ang driver nga natumba na si Socrates sa may ligid. Wa pa to nakit muatubang si Socrates sa Ginoo ug maghatag og husay kung giunsa niya pagsangyaw ang pulong sa Dios o giunsa niya pagtuis ang pulong sa Dios. Okay, tanan matubang man kita gyud. Matubang man kita. Matubang kita. Mabot ang panahon bisag unsa pa nimo kamay laki mo tuis sa Bible. Bisag unsa pa nimo kamay laki mo sabot sa Biblia. Bisag giunsa pa nimo pagdepensa ng bakak nga imong gipanudlo, muatubang gyud ka sa Dios, musugot ka og sa dili. Munay labing tinuod. Ingon diri. Buhat Kapitulo 9, versikulo 3 ko. May panaw siya, padulong sa Damasco, sa dool na siya, sa siyudad, sa kalit may kahaya gikan sa langit, nga midan-ag libot kaniya. Kinsa man to? Propeta to? Tao to? Nga kahayag na kitang Pablo? Ang Biblia atong basahon. Trinity to? Oneness to? Sa man to? Imo pagsabot ug mao na da mausan na. Iko ra man ta mo basa nya mosabot sa tagamay. 4. Natumba siya og nadungog niya ang tingog nga nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Hibaw ang gilutos ni Pablo, mga tinun-an sa Ginoo, nananghid sa pare. Amingon sa ning uban, kami manggod mo ay gitukod ni Kristo, maunang kami mulutos ninyo. Si Kristo siyang panahon, nagwali siya. Diha siyang panahon, dunay nagwali dito, gibadlong sa mga apostoles, Lord, ato batong badlongon? Ingon malagi Jesus, pasagdi na, kay walay nagwali nga dapig nako kung siya batok nako. Pasagdan malagi nya ngano man kamo dia nagwali mi sa pulong sa Dios. Maglibot-libot mamday mo dag posisyon, magdada ng inyong ribulto, magsaba-saba, magdisturbo sa among wali. Respeto ay man kaha. Nga mo ni netabo ni Pablo. Kay gisugo man siya sa pare, nananghid man siya. Di na unsay netabo, kit-an sa kahayag ug giingnan siya sa Ginoo. Natumba siya og nadungog niya ang tingog. Nag-ingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Kamo mga CFD ba ay pabuta nga makadungog mo tingog sa Ginoo? Saulo, Saulo, nganong ginalutos mo ako? Gapo, gapo, ginong gilutos mo ako? Sige naman mong depensa ng bakak ninyong pagtulunan. Ang kuya o di nakakamata tungod kay sige na kag supak-supak inig mata nimo ta nakastubangas Ginoo nya ilabay na ka sa impierno mo nay kuya. Ingon sa bersikulo 5, kinsa ka ba Ginoo? Nakailaman na sa Ginoo nangutan na pag yung kinsa. Dili man ako'y nagsulat ani igura man ko nagbasa igsoon. Pangutan na diha, kinsa ka ba Ginoo? Propeta ka ba Ginoo? Tao ka ba Ginoo? Diyos ka ba Ginoo? Nangutana si Pablo. Ingon diri. Kinsa ka ba Ginoo? Nangutana siya. Unsay tubag ni Ginoong Hesus? Ang tingog miingon, ako si Hesus nga imong gilutos. Wa siya miingon, ako si John Abraham Mirano imong gilutos. Wa. Di man ko Ginoo pod. Ginoo ko. Ginoo sirong gamay. Tabunan tani kay. Tugna mo goring electric pan huyot dire. Kinsa ka ba Ginoo ingos Pablo? Mo ni nagtawag niya pagka-apostol.
Ingon ang Galacia kung ibasa dito. Gitawag ko pagka-apostol, dili tao nagtawag. Dili tao. Dili skibuloy. O dili ang Papas Roma nagtawag. Ano ito ni klarohon man. Nahimo kang tinunaan sa Ginoo, tungod kay ang Ginoo gigamit, nagamit nimo. Alisod po, umugamit ang Ginoo og isda. Mugamit mo yung Ginoo og isda. Mabitotoy akong teaching atong aking simana nga si Jonas gikaon sa isda kay di man sa paggamit. Sugoos Ginoo di ang isda mo yung gigamit aron si Jonas magpagamit. Ayaw huwata nga tabangan kag dayong sa mga tungaw padong sa simbahan aron ka magamit sa Dios. Gagmay kay ng tungaw pero gamito na sa Ginoo. Hakuton ka na, dayungan kas tungaw, padong nga to simbahan, kaya kaya na sa Ginoo buhaton, kaya ang Ginoo gamanan. Pero ayaw, pabuta. Pagamit as Ginoo karon, samtang imong tiil makalakaw pa, samtang imong mata makaklaro paggamay. Anak na kapagamit, Pablo, nabuta na. May gani, kaya nakakitag balik. Okay, basa. Kinsa ka ba Ginoo? Nangutana siya. Ang tingog, mingon, ako si Jesus nga imong gilutos. Hibaw ang gilutos ni Pablo, mga tinunan ras Ginoo, nanangit sa pare. Pagkamanuhuman day, si Jesus niya ang gilutos. Apan, bangon, og lakaw, ngadto sa syudad, og didto, sultian ka kung unsay imong buhaton. Tindog lakaw, nahulog man siya. Ang mga tao nga nakauban ni Saulo, nang hunong, daghan man sila anigon, nagsakay sila kabayo. Nang hunong, nga wala makatingog, nadungog nila ang tingog, apan wala sila tao nga nakita. Dungog na sila tingog, pero wala sila tao nakita. Si San Pablo, nakakita agis kahayag. Ya makauban, wala. Kay nakakita pa sa tos kahayag iya makauban, silang tanan mga hulog sa kabayo o mga tumba. Daghan uta silang makituanon. May gana kay si Pablo ramoy nakakita sa kahayag. Kay katuon ta sila tanan mga buta. Oh. Mibangon si Saulo o gibukan niya ang iyang mga mata apan dili na siya makakita. Dili na siya kakita. Kita ba sa kayag? Ang iyang makauban nakadungog na mas tingog kay kung nakakita pa to sa kayag sila tanan buta. Buta sila tanan. Na Pablo rin na buta unsay nitabuan eh. Asa bangon si Saulo o gibukan niya ang iyang mga mata apan dili na siya makakita. Busa ila siyang giagak. Siyempre butan na god diagakon na bade butan nga dili nimo agakon. Butan naman. Nga leader man to siya sa mga CFD. Sa pagsugos pare lutoson ang mga tinunas Ginoo. Sulod sa tulo ka adlaw dili siya makakita. Tulo ka adlaw. Dili siya makakita. Og niining panahon na wala siya mukaon o muinom. Nga may katulog ka adlaw, wala mukaon, wala muinom. Nag-dry fasting si Pablo. Nag-dry fasting, wa mo inom. Kaya ang fasting isuon, para na ako, na-dry fasting, di jud ka mukaon, di jud ka muinom, mo na-dry fasting. Magbasa ra kas pulong sa Dios. Naapoy fasting nga dili dry fasting, na may fasting nga di lang mo kaog kanon pero mo inom og tubig. Marag okay na, pero dry fasting gani aswerte rag makaabot kag sa kabuan. Kung di pa kagamitos Ginoo, dry fasting imong buhaton ikakabot sa kabuan. Tigo ka igsuon. Pero dili dry fasting imong buhaton, mo inom kag tubig. Aw, kalahotay ka. Pero mag-dry fasting kag tabangan pa kas Ginoo, gamiton kas Ginoo.
makasurvive ka. Mo nang si San Pablo, akong gibasa diri 3 days. Ingon diri, sulod sa tulo ka adlaw dili siya makakita. Og niining panahon na wala siya mukaon o muinom. Didto sa Damasco may usa ka tinun-an nga ginganlag Ananias tinun-an. Kana bang nagtuon sa pulong sa Dios ba? Nagwalis pulong sa Dios mo tinun-an. Pero nagsira po kag supak-supak sa pulong sa Dios, tinun-an gyapon ka anak ni Satanas, supak-supak ra. Nang imong gisupak ang tinunas Ginoo. Naa dito kuno Ananias ang ngalan. Pinagi sa panan-aon, giingnan siya sa Ginoo, Ananias. Oh. So nagpakita na pong Ginoo to kang Ananias. Lain po to nagpakita ni Pablo nga nabutas siya, pero nagpakita siya tong Ananias. O siya yung ingon, instruction. Ananias, mitubag siya. Aniya ako, Ginoo. Napakita na ba ni mong Ginoo igsuon? O wa gyud. Aniya ako, Ginoo. Ingon si Ananias. Kaya tinun-an lagi. Aw di sa siguro magpakita ang Ginoo di pagkatinun-an na. Magpakita ni mo kay alang pod og tinun-an kas Ginoo niya abot lang asa ka pa do. Aniya ako, Ginoo, versikulo 10. 11. Ang Ginoo mingon kaniya ninduta ay makigsulti ng Ginoo nako no. Mingon ta si Ambrosio. Mingon ko Lord di ara ko. Oh, di ay bulawan sa kasako Ambrosio. Bulawan mo sa doy. Mingon diri oh. Og mitubag siya, aniya ako, Ginoo. Ikaw diha, Brad Fernando. O Pastor Fernando, magpakita nimo Ginoo, Mingo Fernando, mingo kaka, o Ginoo, di ara ko taon diri Ginoo, nangog ko palangoy. Di ay bulawan usa ka sako Fernando. Patimbang ri dito, aron maundang na imong kubkob ug balanghoy. Kalipaya kag Fernando no sa kasakong bulawan. Og mitubag sa aniya ako, Ginoo. Ang Ginoo mingon kaniya, lakaw ngadto sa dalan, pistila ni gisugo man sa dalan. Nga ginganlag tulid. Tulid. Mura si Aquino di ay dalang matuwid. Unya nabawog og samot. Kani dalang tulid gini. Ingon ni Ginoo ngadto kay Ananias. Dalang tulid. Pangita dito sa balay ni Judas ang usa ka tawo nga taga Tarso, gaginganlag Saulo nga nagampo siya. Hallelujah. Nagampo na si Saulo. Saulo, Pablo na siya ron. Saulo, nagampo siya. Okay. Og sa panan-aw nakita niya ang usa ka tawo nga ginganlag Ananias. Tukitaan po sa ampo ni Pablo sa Ananias. Nga misulod ug unya mipandong kaniya sa iyang kamot aron makakita siya pag-usab. Hallelujah, glory to God. May gani kay ang Ginoo nagpadalang Ananias ngadto ni pandong nakakitag pananaw Pablo nagampo kay buta naman siya way kaon-kaon. Tan-aw ta kung si tubag ni Ananias sa Ginoo ani. Si Ananias mitubag, Ginoo, daghang nagsulti kanako, may tungod kaniya. Pastilan, ada report, may tungod kaniya ni Saulo. Unsa man? O sa mangilngig nga mga kadautan nga iyang gibuhat, batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Pastilan, dolor. Manlulutos, ginis Pablo. Ingos Ananias, Lord, ko ana tawahan na Lord. Kaya nakadungog ko na Lord, nga grabe na Lord. Debatidor na Lord. Kusog na musupak Lord. Kusog na makigdebate Lord. Ya ako nang atuon. Ampuan ko na. Tiwasi na Lord. Nabuta naman na Lord. Patya na. Mingon na tiyalis Ananias. Katungog bukog balita Lord. Ya ako na nang atuon. Ampuan.
ikaw kuno Kristohanon ka na imong silingan, na badlungon na imong silingan, palahubog imong silingan burkintog mahubog, imong silingan kawatan og manok, imong silingan kawatan og kabaw, imong silingan kawatan og baboy, badlungon kayo nya dila na nimo sawayon. Pasagdila na ay mga hinawayon na mundag ko. Adik imong silingan, pero ingnon kas Ginoo adto anang tawhana, ampo inas Ananias. Na reklamos Ananias, ingos Ananias ay. Ingos Ananias oh. Si Ananias mituba Ginoo. Reklamador po din si Ananias ay. Reklamador. Bisugos Ginoo padtuos dalang tulid, di mo adto. Ya, tanaw tagwa ba ni mo adto? Si Ananias mituba Ginoo dagan ang nagsulti kanako mahitungod kaniya og sa mangilngig nga mga kadautan nga iyang gibuhat batok sa imong katawhan didto sa Jerusalem. Ngilngig kay nang debatidor ba na ningon dato si Romeo Gumira. Dini brad sa Amos Guadalupe brad, taghang pastor akong gipadagan kay maayo kay kumo debate. Asa na karos Romeo Gumira akong amigong Katolik Pitipender. Og karon aniya siya sa Damasco o gihatagag gahom sa mga kadaguan sa mga pari. Pastilan ang mga pari gid lagi otok aning lutos lagi. Tagaagahom sa mga pari. Tamingon na ba ning uban te pari? Pari batos una brad katong mga Hudiyo. Nya karon ang inyo pari unsa may kinaiya? Di ka parehas mga Hudiyo? Nga dag masuko hinuon na ang tao nga nagbasa ng Bible. Ayaw mo basa ng Bible kay mabuang mo na. Kami rin basa. Sila na may mo basa kay makabasa ka sa Bible. Nga gidili ang pagsimbag mga Diyos-Diyos og larawan. Mabuka niya imong mata. Sige mo kung simba ni nga gidili. Maday ni. Ginoo dili. Tinuod mo na igsuon. Og karon aniya siya sa Damasco og gihatagag gahom sa mga kadaguan sa mga pari aron sa pagdakop sa tanan. Nagsampit sa imong ngalan. Kinsa may gisampit imo ingon nga alagad kas Ginoo karon? Ngalan ni Satanas? Ngalan sa Ginoo. Agi gukdon kas mga CFD. Narabay uban mga suko sawayon. Ay mo pasaway kaya di mo masaway. Ang Ginoo mingon kaniya, adto siya kay gipili ko siya. Da. Adto siya kay gipili ko siya. Was ka pilion na gani kas Ginoo igsuon, muundang nagikag tuis sa Bible, pero di pa gani kapilion sa Ginoo. Sige na kag tuis diha, masuko ra kag maigos wali. Wa pa man kapili Ang Ginoo mayon kaniya adto siya kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako sa pagpaila sa akong gahom ngalan ngadto sa mga dili Hudiyo og sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel. Ipaila ang ngalan. No? Kumusta mangalan imo na ilan karon? Dili mangalan Jesus. Kapilya ngalan ni Nicolas, ngalan ni Santelmo, ngalan ni Judas, ngalan ni Guillermo, ngalan ni Vicente, ngalan ni Fatima, ngalan ni Fernando. Si Jesus niingon kang Ananias adto anang tawana kay ako nang gamiton aron ang akong ngalan ipailang atos mga hari, ipailang atos tanang katawhan. Kinsa may akong gipaila sa akong live diri, akong ngalan Ambrosio dili. Akong ngalan Mariolino A. Flores dili. Si Jesus akong gipaila dinhi. Munay masayod mo.
Ngano man tungod kay atong nasod Pilipinas wala kailang Jesus? Unsa may gidaas ka sila diri? Santo Niño. Kaya ang Biblia di ipabasa kay makabuang ang Santo Niño mo ipistahan. Muna ikiilas mga tao diri. Wa kailang Jesus. Unsay nahitabo tung nasod punos kurakot. Wa man kailang Jesus. Na masuko mong sawayon. Nga wa man gid mo kaila tinuod. Ana ang anak resibo, ang inahan tuas opon, tu ang pagumangkon tus logon. Dugay na ng panahon na giilad ta igsuon. Nangamatay na lang ato mga kalululuhan, ato mga kaapuhan, giilad ta ng alana, di na mao. Katong ngalan nga nagpakita ni Pablo, Saulo, Saulo, ganong gilutos mo man ako, mautoy wa mailhin ninyo igsuon. Nga akong gipaila ninyo karon. Ingon diri ang Ginoo miingon kaniya adto siya. Kay gipili ko siya aron mag-alagad kanako. Kinsa may gialagaran nimo karon? Si Satanas ug ang Ginoo. Ay korasay na sayod. Sa pagpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudyo. Dili man ka Hudyo. Og sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel. Wa man kaila ang katawhan sa Israel kay ningandas Ginoong Hesus ila man gipatay. Mo sab karon kay kung magwali kag Jesus mingon sulpot ng tawana. Wa na di na ato connected. Sulpot. Unay labing tinuod igsuon. Ang akong gipaila sa akong live diri, dili akong kaugalingon. Si Jesus nga mo'y nagbag-o nako. Wa ko magdalag relihiyon diri nga mga suko mo sawayon. Isod po ako mong uyon-uyonan nga inyong gidala, di man na mao. Muna akong gipaila sa inyo ron nini. Muna akong gipaila. Si Jesus gawa niyo mailhi. Naghimo ninyong Santo Niño. Gawa man mo kaila ana. Katong nagpakita ni Pablo. Katong nabutas Pablo. Isugo sa Pablo's pare. Karon kita may kasugo ni mo ron. Wanang di ka katangtang sa gapo sa bisyo. Kaya nga no, amang kakailas Ginoo igsuon. Wa man kakaila ni Jesus. Mo nagingon sa Biblia atong gibasa. Ang Ginoo mingon kaniya adto siya. Kay gipili ko siya. Aron mag-alagad kanako. Sa magpaila sa akong ngalan ngadto sa mga dili Hudyo ug sa mga hari ingon man sa katawhan sa Israel. Og ipakita ko kaniya ang tanan nga iyang pag-aantuson tungod sa akong ngalan. Ang kinahitabo ni Pablo, gipantos gid siya sa pagwali. Lamian kapag kadaghan siya nalunod, gipaak pa siya sa bitin, dito siya sa pulo, sa tumpuluhan yung giadtuan, kapila siya ka oras, naglangoy-langoy sa dagat, sa nalunod. Unya, ang istorya pag kaagay ni Pablo, gigabas pag si Pablo, namatay nga gigabas. Silo to niya, pagguko niya sa Ginoo sa una. May giingon diri. Course tong Pablo, nitabo siya kinabuhi, tungod kay nagluto siya sa Ginoo, pero iyang gidawat, tungod sa iyang pagkamaglulutos. Igsoon, ayaw pang luto sa mga lagad sa Diyos. Kaya doon naging mahitabo ni mo igsoon. Kung si Pablo nga
nadawat niyang mga pag-antos tungod sa iyang pagkamanglulutos. Unang ayaw yung lutos ang mga alagad sa Dios, mga tinunan sa Ginoo. Kay moabot ang time, moabot ang panahon, yang Dios magpaila nimo, umuani kas imong gihimo igsuon. Matoy ni tabo ni Pablo, nabuta. Pero salamat sa Ginoo kay gigamit siya ingon diri. Tanan nga iyang pagaantoson tungod sa akong ngalan. Busa miadtos Ananias sa balay o gipandong niya ang iyang og busa miadtos Ananias sa balay o gipandong niya kang Saulo ang iyang mga kamot. Unya miingon siya, igsoong Saulo, ang Ginoong Hesus nga nagpakita kanimo dito sa dalan sa imong pagpaingon nganhi nagpadala kanako aron makakita kapag usab og mapuno sa Espiritu Santo. May gani si Ananias nakabig is Ginoo giadto is Pablo. Kung wala pa, ambot ug unsay mahitabo ni Pablo, di gid makakita siguro. Oo, mao man tinuod. Og diha may mga nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo. Og nakakita siya pag-usab, mitindog siya og gibunyagan. Di lagi mahimo nga mga lagad kas Ginoo wa kay bunyag igsoon nga tarong. Si Pablo nangalagad sa Ginoo, nakakita siya gibunyagan siyang Ananias. Sama to sa Pablo, bata to, dako na gibunyagan. Sa diya na ginulsol na siya. Midawat ni Ginoong Hesus, nag-alagad na ni Ginoong Hesus, gibunyagan siyang Ananias. Dili pwede nga magwali kang wakay kaligo. Batang gamay ra bunyagan, maura man ni among naabot sa among utok. Imo amang utok imong sundon, ang utok ni Ginoong Hesus may sonda. Aron dili na ka mamunyag og bata. Mao man ni labing tinuod. Nya masuko ra ba kay gisaway kuno sila. Sao nagpasaway man sad mo? Ade. Og diya may nangahulog nga daw mga himbis sa isda gikan sa mata ni Saulo. Og nakakita siya pag-usab, mitindog siya og gibunyagan, og mikaon siya og nabaskog. Noon sa detalye diri, mutindog unta sila maadtog sapa. Wasad basta gibunyagan, risod po bunyagan nya di maadtog daghang tubig. Ang bunyag sa una nagamang yung tubig. Kumunsin na lang na isuon. Lalison naman san eh. Bunyagan man. Di diya na to sulot balay brad. Ay mo sa napagsabot. Nikaon pag magbunyag. Nagpabilin si Saulo sa Damasco. Sulod sa pipila kaadlaw. Uban sa mga tinunan. Wala na, nakikuyog na siya sa mga tinunas Ginoo. Di na siya manglulutos. Kaya nabuta man siya, may gani kayo nakakita pag-usap. Dire, ang tanan nga nakadungog, kanya na tingala, ug nangutana, dili ba mauman kini siya ang dito sa Jerusalem, nga naglutos niya adtong nagsangpit sa ngalan ni Hesus, ug dili ba miani man siya aron pagdakop, ug pagdala kanila ngadto sa mga kadagkuan sa mga pare, apan mitdugang hinoon ang pagkama inito ni Saulo og ligon kaayo ang iyang mga pagpamatuod nga si Hesus mao ang Mesiyas. Tungod nini wala makatubag kaniya ang mga Hudiyo nga nagpuyo sa Damasco. Grabig milagro Saulo nga Pablo. Gilotos niya ang ngalan ni Ginoong Hesus sa diha nga nakabig siya, nagwali na sa ngalan ni Ginoong Hesus.
Muna imong iwali, dili kay ngalan ni Marimar mo imong iwali, ngalan ni Charon Cunita imong iwali, ngalan ni Richard Gomez, ngalan ni Ginoong Jesus mo itong iwali din karon igsoon. Kay gitawag si Pablo, dili tao nagtawag niya. Tagalangit mo'y nagtawag niya. Lisod po og magtawag si Satanas niya nga di Tanas Yota. Nga og si Satanas mo'y nagtawag ni Pablo, puro na po to bakak isulti. Kay si Satanas amahan mas tanang bakak. May kamo kuno diha nagtanaw sa kong live. Unsa man si Satanas, mubasa ka nag-Bible nga ang iyang isulti nga ang Bible tinuod na, ang Bible makaluwa o makatabang sa kaluwasan. Dili gyud, mingo na lang Satanas diya. Di gi mo maluwas oy. Basa mo Bible, di gi mo maluwas lahutay isa. Di mo mapasaylo yung sala, padayon ra mo diha. Kaya sa may hiluan dito. Pinasaylo na mo. Chisat niya. Di ba? Salamat kay na nagtanaw na ko si Archie Adinis. No, tanaw na. Pastor, asa magkakaroon dapit giaway labakin labak kuno ka dito lagi plaza lagi. Klaro hon tanin na kaso pastor. Papreso man kuno ka nya preso na duaon lang tika dito. Klaro. Ya ampun na to sa Ginoo pastor Archie. Ngadi ka preso kay gokdon mo guna nagsangyaw sa ngalan sa Ginoo gud pastor. Ay gonta lang. Mo ni ako nakita karon sa kinabuhing Saulo. Ingon dire, nagpabilin si Saulo sa Damasco sulod sa pipila ka adlaw uban sa mga tinunan. Miadto dayon siya sa mga sinagoga ug nagsangyaw nga si Jesus mao ang anak sa Dios. Lisod pug si Jesus anak si Hawa. Ug ang tanan nakadungog kaniya di natingala ug nungutana, dili ba mao man kini siya ang dito sa Jerusalem nga naglutos niadtong nagsangpit sa ngalan ni Jesus? Ug dili ba mianhi man siya aron pagdakop ug pagdala kanila ngadto sa mga kadakuan sa mga pari? Apan midugang hinon ang pagkamainito ni Saulo ug lig-on kayo ang iyang mga pagpamatuod nga si Jesus mao ang Mesiyas. Tungod nini wala makatubag kaniya ang mga Hudiyo nga nagpuyo sa Damasco. Ato tong balikan ang Galacia nga atong ibasa. Kay ni ato ra man tong gikuan suportaran tong giingon nga gitawag siya sa tao. Ato tong basahon kay mao man ni akong tuyo gyud ang Galacia. Kato supporting verse ato. Ako og ang tanang kaigsunan nga kauban nako nangumusta sa mga simbahan sa Galacia. Simbahan. Sa man nga simbahan nangumusta sa tanang simbahan sa Galacia. Mingo ra ba dayon ang mga kuanan ni CFD, Romano Catholic man na brad. Wa man ibutang dirigon nga Roman Catholic Church simbahan. Ngano man gyud ning lipod-lipod man kita oy. Simbahan naman gibutang diri. Nangumusta siya. Ako og ang tanan kaigsunan nga uban kanako nangumusta sa mga simbahan sa Galacia. Simbahan meaning tao. Lisod pag kumustahon ni mo ng building, di ba na mo tingog? Simbahan gani, tao na. Lisod pag mingon tag, nangumusta ko sa tanang simbahan sa Roman Catholic Church. Amurag mo sakto mo diha. Waman gibutang simbahan raman. Mingon na po ng uban, nantirada na po si Jun Ibrahim Mirano, nanaway na po.
Ako man sa diri, ako may nagbasa, kamo kung may pagbasa diya. Ug moingon mo nga Romano Katoliko na, o inyo man sa nang pagsabot. Ug moingon po kung dili, kay wa man sa mabasa di ako sa ning katungod nga dili. Kamo diya nga namin, na basa pud mo. Makakita mo diya Roman Catholic Church nga ingon San Pablo, ako nangumusta sa tanang simbahan sa Romano Katoliko. Awa na debit. Wa na lalis kay iya manggingong Pablo. Wala ang signal. Balik. Wa na debit kung giingong pa Pablo wa man, ingon ra man di. Og ako og ang tanang kaigsuonan nga uban kanako nangumusta sa mga simbahan sa Galacia. Na gani simbahan sa Liloan, na simbahan sa Compostela, na simbahan dito sa Mindanao, na simbahan dito sa Manila. Na may mga tao dito nagdaig sa Dios, di simbahan na. Ingon dire sa bersikulo 3, ang Dios nga atong amahan og ang Ginoong Hesukristo maghatag kaninyo sa grasya og kalinaw. Hindi lagi ni magbuwag ang amahan ug ang anak lagi. Sa greeting ni Pablo magkuyog gining ano nga amat sa diapil sa Maria diri. Arang wa na gid untay lalis. Mingon na paning uban nagiatake na sad me. Ingon ta si Pablo sa bersikulo 3 giapil unta sa Maria o di si Pedro ba? Ang Dios nga atong amahan og atong inahan nga si Maria og si Jesucristo maghatag kaninyo sa grasya og kalinaw. Wa man iapil Maria diri unya kaning magwawali karong uban iapil gid Maria punuan pa gyud ni Nicolas. Punuan pang San Vicente katong akong ama-amang Vicente sa una grabe ka palahubog. Wa man na dugangin ni Pablo oy. Masuko ra ba mo dayon ingon si brother John Abraham Mirano nga nangatake naman sa siya. Iyo saan man mo raman akong nabasa hala dugangan na to ni. Wa na ba sa lugar ni kadugan. Ang Dios nga akong atong amahan og ang Ginoong Hesukristo og si John Abraham Mirano ana ta to. Okay sa mga ngalan na ito i-insert dire. Wa may ngalan di angay punaan igsoon. Maghatag kaninyo sa grasya o kalinaw. Wa gilay maghatag og grasya o kalinaw na to. Ngalan ni Jesus Christ. Dili pwede ngalan ni sa mga ngalan na diha nga maghatag kalinaw. Ngalan ni Kibuloy. Labing nandili mao. Si Kristo nga nagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa atong mga sala mao nay naa diri. Naba kay sala sa may sala nimo. Ikaw rin nahibalo. Nahibalo na magugagod kung sa imong sala god. Ayaw pa bungol-bungol kay nahibalo na ka kung sa imong sala. Nahibalo na ka oy. Kung ang imong edad 12 pataas, nahibalo na kag unsa imong sala. Kung sala na impierno jud ko anak di ka maghinulsol. Unsa may gingon diri? Si Kristo nga nagtugyan sa iyang kaugalingon tungod sa atong mga sala aron pagluwas kanato gikan sa pagkadautan niining panahona. Unsa man ning panahona karon? Sumala sa kabubuton sa atong Dios og Amahan. Sa may sala ni morong panahon na. Ikaw ra ginahibalo da igsoon. Himayaon ang Dios hangtod sa kahangtoran. Amen. Siya man goy mitugyan ko siyang anak God.
aron ang imong sala mapasaylo, aron ang ikaw maluwas. Niya saon man nga. Pagkaluwas nga. Imbis ang sala imong hinulsulan, imo mahinong gikoptan. Imbis hinulsulan, biyaan ang sala, hala, nagsigig pa dayon. Nagpagahi sa ulo. Mao na ni tabo. Ikaw na sayod, unsay sala nimo ron. Magpadayon ka diha, ikaw raman sa maimpierno, ikaw raman sa mamatay, di man sad ako. Nahibulong ako nga sa kalit lamang. Bersikulo 6 ha. Galacia 1:6. Nahibulong ako nga sa kalit lamang mibiya kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinaagis grasya ni Kristo og midawat kamo sa laing maayong balita. Hallelujah lagi. Tuan na lagi. Nibulong na si Pablo kay usahay man gud na manggoy uban nga mga Kristohanon. Yan na sa uban mo abot nga pagtulunan, mubiya na po dito siyang nadawat kay kato nindo to, may to dito kay naay mga sinakong bugas. May dito kana koy allowance dito nga kuan 20,000. Basta itudlo lang nga si Jesus dili Dios anindot dito. Nga naman na may sinakong bugas kada buwan. Ganador. Biyaan ko ning gisangyaw ni Pablo ngalan oy. Ato ba pira-pira na lang ba? Kwarta-kwarta na lang ba? Oh. Muna ni reklamo si Pablo pagbantay gyud igsuon. Kay tingali gipabayloan nagdalar ang imong pagtuo. Tingali gipabayloan na lang no bugas ang imong pagtuo. Amo na bantay igsuon. Munang uban karon, miingon pong uban karon. Basta maghatag-hatag gani ko no. Lain nagreliyon. Dili po tanan naghatag-hatag laing reliyon nga dalhong kang Satanas. Nga apoy naghatag nga nagsulti gid pod sa ngalan sa Ginoo. Kay bisan si Satanas nagpadisguise man sang kahayag. Muna pagbantay pod. Pagbantay, watching ba? Watching ba ng bantay? Klaro tani. Ingos Pablo ha, 6. Nahibulong ako nga sa kalit lamang mibiya kamo kaniya nga nagtawag kaninyo pinagis grasya ni Kristo ug midawat kamo sa laing maayong balita. Na di laing maayong balita di ay. Nibiya sila grasya. 7, Galacia Kapitulo 1, versikulo 7. Ang tinuod mao nga walay laing maayong balita. Wala gyud laing maayong balita. Apan gisulti ko kini kay may mga tao man nga nagsamok kaninyo og naninguha sa pagtuis sa maayong balita ni Kristo. Tuis ba? Pagkadaghana sa Biblia o sa YouTube karon maay kay mo tuis oy. Maayo hagi kay mo tuis. Kanang Hesus dili man na mao. Kanang Misaya dili na mao. Kanang si Yahweh Elohim dili na mao. Ang yawa mo'y mao. Na may nakadaot kay yawa na inungalan mo na mao. Maayo kay mo tuis. Gisulti ng Pablo dire. Patay na si Pablo igsuon dugay rang nabukog. Pero salamat kay ang pulong niya sa Galacia Kapitulo 1 versikulo 7 nata. Hotdon taman igbasa ang Galacia. Napatay Lord ato ni hotdon pila ni ka chapter ng Galacia. Tanaw na tong pila ni ka chapter. Unsay gisulti aning Galacia? Chapter 6 de kutob. Dali ra ng chapter 6 ay. Di na abtag. 2 ka buwan mahuman basta na ilod. Siti. Akong balikon. Ang tinuod mao nga walay laing maayong balita. Apan gisulti ko kini kay may mga tao man
nga nagsamok kaninyo og naninguha sa pagtuis sa maayong balita ni Kristo. Unsa man ka, nagsangyaw ka ni Kristo o nagtuis. Mora man gina. Og nagtuis ka, aw, ikaw manubag sa Ginoo ana igsoon. Nagtuis man ka. 8. Apanbisan og kami, ingos Pablo ha. Panbisan og kami. Unsa pa? O usaba ka anghel, kuyawa oy. Anghel pa og si Pablo, bisan og ako pa Pablo og anghel. Nga gikan sa langit, pastilan na di anghel gikas langit. Ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. Pastilan, magwali na gani kag lahi nga lahi sa ngas Bible, mahimo kang tinunglo igsuon. Dili ako'y nagsulti, si Pablo. Kanang muwali na ka nga, kasasala man ta igsuon. Maadto kitag purgatorio kay hinluan man ta dito. Mubayad ra kag pamisa igsuon, mauna na siya, ma-transfer ra kas langit. Imo na nang maayong balita. Imo na siya, wala na nas Bible. Ang batang gamay igsuon kay tao man na siya igsuon. Pwede ra na siya bunyagan igsuon, oy kay tao man na siya. Imo gyapon ang teaching kay why mabasa sa Bible nga bata bunyagan. Bahalag sakitan mo igsuon kay ako gining gisulti. Kay gusto man ta makorek. Ingon mas Pablo dire o, wala na laing maayong balita. Ingon sa 8, apan bisan og kami o usaba ka anghel nga gikan sa langit ang magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa among giwali, mahimo unta siyang tinunglo. Tinunglo di nakasabot, tinunglo di na gyud maminaw, tinunglo magpadayon na gyud tudlog bakak, tinunglo di na gyud maghinulsol. Muna tinunglo igsuon. Muna bisa ko saon ni mo nag tubag ana mangita gina siya lusot nga ngiya sakto kay tinunglo na siya igsuon. Bisag ingno pa na nimo nga ang bayo ti makasakas langit, di na kasabot. Kay tinunglo naman na. Bisag ingno pa na nimo nga ang palahubog di kasakas langit, di na kasabot kay tinunglo na siya igsuon. Gawas kong maglisunan sa ginawa atos ospital, di nagtawag, Brad, ampuin ako, Brad, akong anak, Brad, naglisod ng ginawa, Brad, tuwa dito sungwa, Brad. Sa una, Brad, magbibuskadi ta, Brad, magtigil lang agi-agi, di maminaw sa pulong sa Diyos, Brad. Sila kahubog, karon Brad, tuwa sungwa, Brad. Patuon ka niya, Brad, awat 20 taon ta. Dahil gilak-hilak nitong ayohon. Ampo po taon ta, rumaayo. Nawa naman. Tigok mangyod, namatay mangyod. Kay nalumos ang kasing-kasing, sige bisyo, sige inom, kay gaya gyog ulo. Sawayon, digit pasaway. Tuana sa ospital, si budoktor sa Tsongwa. Nagpampo na kay naglisod na ginawa. Kinsa man tinuyuan, iya rapod. Kaya ang iyang kasing-kasing, nalumos sa bisyo. Wa pa nagidili ang bisyo igsuon. Kay bisyoso man sagko. Akong bisyo unsa? Pasas pulong sa Dios. Live ug wali mo ni akong bisyo. Magpalod kay muwali ko. Bisyo na nako igsuon para ang Dios may maya sa akong kinabuhi. Pero bisyo nimo nga mo inom kag masama to na iniinom.
kinako ni premyo. Sinetabo, ipatay. Nalumos ang kasing-kasing. Kaya di lagi kasabot. Ingot Pablo. Apan, bisan og kami o usa ka anghel nga gikan sa langit nga magwali kaninyo og maayong balitang nga lahi sa among giwali mahimo unta siyang tinunglo. Ayaw pagwali imo igsuon kay tinunglo ka na. Sa gisulti na namo og karon sublion ko pag-ingon. Nung sulti niya sa uso ipasubli ginya pag-ingon. Kon may magwali kaninyo og maayong balita nga lahi sa inyong nadawat, matinunglo siya. Pastilan, igsoon, dolor. Kung ang imong gidawat karon nga wali, nga dili maoy gusto sa Dios imong kinabuhi, hinulsoli na igsoon, kay tinunglo ra gihapon ka, ug wala jud kay kausaban. Dili man ako'y iko naman ko nagbasa diri igsoon Galacia kapitulo 1 bersikulo 1 diyan ako 10 ha. Ingon ang bersikulo 10. Nagpasabot ba kini nga naninguha ako nga kahimutan sa mga tao? Ingon Pablo. Wala. Gusto ako nga mahimuot, makahimutan sa Dios. Naningkamot ba ako aron mahimong inila? Mahimo kong inila Ambrosio. Kapati na ko nga. Maig ang ako nga Arnel pa, Arnel. Sa manang Arnel ya. Arnel Pineda. Nindot pa nga na Arnel, pero sao man sa ng ubang mga Arnel, Pineda, wa man sa mga lagad sa Dios ng ngalana. Balag bati o ngalan, basta nangalagad lang sa Dios, o kinaraan ako igsoon. Ngalan Fernando Malabago, nindutan ang ngalana. Nangalagad mo sa giro, nindot. Nyag nindot kang ngalan. Nyarato ara po ka permis. Nga di nalang ako isulti kay, basig to ka permis ha. Simbahan na, murag okay kaya na. Tuwa ka permis, diskuhan sa hubo-hubo. Nagsulti ni Brad John. Masuko na po na rong uban nga naatad ng hubo-hubo dito. Tuwa ka dito sa Kuangkuas, kalibutan. Ambot lang ni mo. Gahit di ka ko. Psychologist. Sabot ba kini nga naninguha ako nga mahimutan sa mga tao? Wala. Gusto ako nga kahimutan sa Dios. Naningkamot ba ako aron mahimong inila? Kung naninguha paghihapon ako niini, dili unta ako mahimong sulugoon ni Kristo. Sulugoon rata ni Kristo. Kung sulugoon, nagpaubos. Sa maning ubang sulugoon, nga ngilngig naman kaayo. Sulugoon, kuno sila sa Dios. Unya ang ngalan, Santo Papa. Ang uban, Reverend. Ang uban, Appointed Son. Ang uban, sama na diha yung naibawaan, Bishop. Ang uban, sama na diha, Obispo. Pablo pasultion, sulugoon rako ni Kristo, sulugoon rako sa Dios. Di pa mulingi og tawgo ng ngalan nga Fernando. Di mulingi ay. Purag tawgag Bishop, Reverend. Abti ka mulingi. Abti ka mulingi. Sa man tadi ay sa kalibutan, magpataas na tadi ay, magtigil na tag binotbotay dire. Si Ginoong Hesus, siya mao ang Dios, siya mao ay Ginoo sa tanan.
Pero nanghugas sa mga tiil sa mga apostoles nga bulingon kayo. Kamo diya mga bisyap, kamo diya ang mga reverend. Pila naman kami muro inyo nahugasan sa tiil. Ug wag gisan mo kahugas kay inyo mga miyembro na nagsanilas, hapit uban may sanilas. Kamo inyong gisakyan na bara, Montero, inyong palay aircon. Mo ba na sugo sa Dios? Sulugoon ba mo sa Dios ana? Ya, birada gining ato dire. Sulugoon mo sa Dios ug sulugoon mong Satanas. Umaingon si Pablo dire. Lisod po kato ning usbog basa dire. Kung naninguha pa gyapon ako niini, dili unta ako mahimong sulugoon ni Kristo. Sulugoon kay ni Kristo. Sulugoon. Dili kay mo'y manugo. Mao may manugo ni Kristo, Ginoong Hesus. Karon tuiga Ginoong Hesus, tagae kog Montero ha. Karon tuiga Ginoong Hesus, tagae kog sa may pangayoon nimo. Demanding magkaykas Ginoo, puro ra man ka pangayo. Sulugoon man ka, mingon ta ka Ginoo, kay sulugoon man ko nimo Ginoo. Suguan ako Ginoo dito pagwali Ginoo sa bukid sa Hulo-Solo. Dito sa bukid sa Basilan Ginoo, suguan ako dito. Pasugo ka dito. Ug ana rin ka permisibo kay hayahay aircon. Kanindot resibo aircon. Sige na kog dawat ikapo. Sige na kog dawat og offering. Ihatod sa ako mga membro. Sulugon ba ka sa ni Kristo ana? Bidaw sulugon ka ni Kristo ina, Lord. Sugo ako Lord dito. Asa man lugar kapasugo. Dito ni Nibi Lord kay sunugon man to nimo Lord. Dito ko sugua. Unya kay mga tao to salbahis man. Mingon na po ka Lord ay lang oy di lang ko dito Lord ay ako lay magbuot Lord dito lang ko Tarsis Lord. Asa ni tabo gikaon si Jonas isda kay nagbuot man siya di man maminaw. Gisugo sa Dios. Ikaw asa man ka gisugo sa Dios ron? Sa man yung mga sulugoon sa Dios, demanding man kayo, Lord, muadto ko dito, Lord. Basta nga akong sakyanan, Lord. Ford Everest. Hello? Hello? Kumusta ang imong pagkasulugoon sa Dios? Good morning. Pastor, salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor. Ang Diyos makapanalangin kanimo. Kinsa man ni si JC? Wa ko kailaan niya. JC. Asa makadapit ron, ma'am, sir. Kinsa man ka? Sa man ni? To God be the glory, Lord. Panalangin niyang kinabuhi, Lord, ni JC. JC Sibir man ning iyang kuan. Lord, panalangin na iyang kinabuhi. Iyang bana, na siya bana na mga anak, Lord, panalangin release ang blessings iyang kinabuhi. Mag-awas nga panalangin. Gracias iyang kinabuhi. Muna imong gisaad, Lord. Diya sa Juan 1, Juan Kapitulo 1, versikulo 15 ngadto 18. Nag-awas ang panalangin, ang grasya. Diha kanimo Ginoo panalangin ni. Ako mga kaigsoon nagtana sa kong life. Amen. Praise God. Klarohon tani. Naingon dire. Katuning na ay anak nga ni Kanta sa Tarcom, Pastor, hallelujah. Kato din ikaw din na sis, ko kailan mo. Asawa ni Bro Nardik. Ay, salamat. Sige no, okay. Nakahinomdom na ko.
Ito Starcom dai katong imong bata nga na-talent sa Ginoo tong gamay no. Ay salamat sa Ginoo. I-post ra gud na kay mga video sa imong anak, i-post ra gud sa akong account. Ay igsoon kay gusto ko tong bataan mo kuat tan-aw sa gasas Ginoo ato ba kay nga say pinasahi nga talent. Ni i-post sa ako ang kuan, sa ako ang FB account ang iyang mga video atong bata nimo kay akong nakita gyud niya nga naa gyud siya something ba nga gasa sa Dios kinabuhi ba nga sa iyang pagkagamay, sa iyang pagkainana og edad nganong kamao na siya muwali, nganong kamao na siya mo kanta, kamao na mo discuss nga gamay pa kayo siya nga bata mo nang challenge ko ato nga time nga nakit-an ako iyang kinabuhi ba nga wala na sa ako mga apo kay ako mga apo manggod karon ang ako mga anak nangaminyo manggod og dili kristohanon so mo nang ilang mga anak nagtubo nga wa gyud zero balance sa pulong sa Dios mo na maangkon mo jud ko anak kay saon man nga nadala man sila sa mga asawa nga dili kristohanon mo na nga ako te pakita to na siya kuan i-send niya dire ha. Salamat sa imong pagtanaw sa akong live sis. Padayon pa ko kay magbasa pa ko sa pulong sa Dios. Ikaw man di na. Musta man si Brad Nardix? Musta man akong amigo? Wala na may makita. Dako na makitong katawag man akong labangon. Pero sila makasuloy di ko naglabangon eh. Niya ko niya pa ko Cebu. Wa pa ko makaulig Mindanao. Si Musuri ra niya ko naglabangon. Kaya namatay motor sa man ni mahal na mugod kay puning gasolina pud karon. May moto sa una kay tag 50 ra tatong gasolina. Tag 40 ra to kapin ang gasolina murag kumbati ta kayo musuri-suri ta. Muna nga musuri ko naglabangon okasyon nga nakoy trabahoon diha munang makasuroy ko diha pero kung wa koy trabahoon manikamot na kita kilisod na kay musuri ta igsoon nga wala tay gasolina sa motor na may tag hog sa tong motor may tag madaghan dos na dira ba ginako kinaiyang mangayo kog panggasolina. Oh pastor he dihog to niya sa Ginoo. Sige post niya ang mga video atong mataas ako simpadayon po ko ingon dire sa bersikulo 11. Mga igsoon, tuguti ako sa pag sulti kaninyo niini ang maayong balita nga akong giwali dili gikan sa tao. Igsoon ang imong pagwali atong pagwali pagdiskas sa pulong sa Dios. Ang maayong balita ingon San Pablo dili gikan sa tao. Dili gikan sa Roma, dili gikan sa tao sa Roma, dili gikan tao sa Israel, dili gikan sa tao sa Amerika, dili gikan tao sa Ukraine. Ang wali ni San Pablo dili gikan sa tao, muna giingon sa bersikulo 11. Muna giingon dire. Wala ko kini madawat gikan ni bisan kinsa. Walay nagtudlo kanako nini kundili gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Muna giingon ni Pablo. Igsoon kung nagwali ka karon nga dili gipadayag ni Pablo, dili gipadayag ni Hesukristo, may pagundangon na imong wali. Wala gyud punay pulos. Muna giingon sa Galacia. Amen. Makasuroy ra gyapon ko diha. Wala lagi akong giingon manggon nga basta di pa ko tabunan sa yuta, makasuroy ako sa pumagig suonan. Salamat sa Ginoo. Nakilang. Sa mong gitoy oras yon tigom diha no mga hapon man di ay. Makasuroy ra kita. 12. Wala ko kini madawat gikani bisan kinsa, walay nagtulo kanako. Nini kung dili gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Sahay man na may tao gon nga mo sugo na to, musugo nimo, musugo niya. Oh, di yata sana. Iyong balik na sa Katoliko,
tinukod ni Kristo, hala ko yawa. Balik ta sa Katoliko, tinukod ni Kristo, asa man mabasa lagi. Na tinukod ni Kristo Katoliko, niingon siya nga, tukuron ako ang akong simbahan nga Katoliko. Asa man kay mo balik ko? Naunsa naman taon mo, diso naman sa kag-ingon. Balik tas Katoliko nga tinukod ni Kristo. Asa man na mabasa lagi. Lisod po nang magtudlo-tudlo mo po kag imo-imo. Ingon diri ang akong gibasa Wala ko kini madawat gikanik bisan kinsa. Galacia kapitulo 1:12 ingos Pablo. Manlulutos man sa una ang pare may nagsugo niya. Napatyon ang tanang tinunas Ginoo. Tinunas Ginoo dili tinunas Katoliko. Nabuta man siya sa buhat kapitulo 9. Amo nang nagwali na sa Ginoo. Nagpadayag man Ginoo niya dito. May giningon pas Ginoong Hesus dito pagpakita ang Pablo. Saulo, Saulo, nganong gilutos man imong Katoliko? Ako ang Katoliko nga imong gilutos. Mubalik ko sa Katoliko. Waman mingon, ingon man si Jesus to. Kinsa ka man Ginoo? Ako, si Jesus nga imong gilutos. May gintag ingon si Jesus, ako nga Katoliko nga Jesus imong gilutos. Pablo. Pare nagsugo ni Pablo nga patyon ang tanang magtutuos Ginoo, magtutuo man kos Ginoo asa man kumubalik ato kong Satanas. Mateo 16:18 walay Katoliko diha mabasa brad. Pag naay Katoliko dihang mabasa brad, kuyog ko nimo. Ayaw na lang gamit-gamit og Greek. Wa man gani kakasabot sa Bisaya, Greek na ba hinuon? Gilimbungan na kang Satanas, brad. Aron di ka makatultol kung saan pag-alagad ang Dios. Tinuod mo na, God. Gilimbungan mo ginmong Satanas. Kanang mamunyag mong bata. Di ba nalimbong ni Satanas? Mingon ramol dayon ang bata tao. Lisod po atong ingnon ang bata unggoy. Pero ang tema diha, iwali ang mayang balita. Wali kunong bata makasabot pa na. Ang kuna sa inyong Mateo 16:18. Nga wagi mabasa diha nga Roman Catholic Church. Puro na malang mo angkon. Buhat 9:31. Greek, Bible, Ecclesia, Katolis. Na di mabasa diyang Greek. Ay gog ilara ang mga tao god. Ilyong aris punay. Sa abalyong mangilad kalyong atong tuig 1963 wa pa ko mataw ana. 63 man ko nataw. Pero karong panahon na mangilad ka di nakakailad kay na YouTube tanan. High-tech na takaron, Ilyong. High-tech na takaron. Ayog ilara ang tao kay abi nimo si Satanas nagpa-disguise pong anghel. Nya mangilad ka, oy Ilyong. Basa sa Grego, ayaw focus anang Bisaya. Wala daobi na imong Bisaya. Ayaw na lagbasa na imong Bisaya. Kana imong Bisaya nga Bible, daobi na. Nya katong Grego mo imong itodlo sa tuwa dito sa mga badyaw. Makasabot pa to Grego. Mo man na estilong Satanas. Libog-libogon ang tao. Nagwali sa pulong sa Dios. Libogon. Na ano'y nag-adik-adik, dili ni mo sangyawan. Wala gani mo kasubay si kinsa, inyong leader. Wa kasubay. Si Kristo man among leader in town. Si Kristo man among gituhuan. Nahimo ming tinuon ni Kristo kay nituo mi. Nidawat mi, nabunyagan mi. Sama ang Pablo nabunyagan sad. Basaha.
Nagbasa ng Buhat, Kapitulo 9. Kay si Pablo nabunyagan. Si Pablo gisugo sa pari. Dakpon tanang nagsangyaw sa ngalan sa Ginoo, nagsampit sa ngalan sa Ginoo. Karon napangutan na, kinsa ma akong gisampit, kinsa ma akong gilagaran, kinsa may nagbago nako. Di ba ang Ginoo? Nenganong pabalikon man ko nimo ng Katoliko nga hangtod karon. Naidaghan ako mga amigo, wa man gyapon makabihas bisyo. Nagtudlo magdili mao, dili mao nang bisyoso ang mga tao na diha. Ayaw ko nag-iwali ng dili mao. Leader kas Roma ang imong iwali, purgatorio di ay. Nagwali day mga apostoles o nagpurgatorio. Leader kas Roma imong iwali si Maria di ay. Santo Niño di ay. Nagwali bang mga apostoles sa Santo Niño? Nagwali bang mga apostoles sa Maria, Fatima? Bidaw tagay kuno kog verse diha sa Buhat, kanang Buhat chapter 1 ngadto 28. Naghiskot ba diha ang mga apostoles og Santo Niño ug Maria? Sango mangyapon ka. Sikag pangutana, balik sa Katoliko, unsa may gitudlo sa Katoliko, bro? Magburo lang ko nimo kay Pilipino man siguro ka, pero buro nga nagtuos Ginoo, wa man kay bunyag. Dili ta buro oy. Kay ang bro nga tinuod naghinulsol, nagpabunyag ni Ginoong Hesus, ni dawat ni Ginoong Hesus, naghinulsol. Kita kuno tas personal. Brad Ilyong, asa man kadapita sa Cebu. Cebu man ko karon. Kita ta personal, tanawon ko na imong pamilya, imong naong, imong asawa, imong mga anak. Tanawon ako kung wala ba na mo taya ang babas. Sigarilyo ana. Kita ta personal, ako kang hagiton. Ilyong. Ares punay, kita ta personal, asa man kadapit sa Cebu. Kita naon ako imong asawa, imong pamilya. Kung mo-prove man na imong pamilya kung tinuod kang Kristohanon, wa gani na nikotin ng imong ngipon, tinuod kang Kristohanon, pero naanay nikotin, di ka tinuod ka Kristohanon. Balik kang Kristo, biyain ang imong Katoliko. Kita ta personal. Oh, ako na rin ipakita akong na. Ilyong, kita ta personal, asa man kadapit sa Pilipinas. Kita ta personal. Balik ko na sa Katoliko. Nana ko sa Ginoo, pabalikon pa ko nimo ng pagano. Ang akong Ginoo. Nagsangyaw ko sa maayong balita nga si Kristo, dili tao nagsugo nako si Kristo. Muna gingon ni San Pablo, wala ko kini madawat gikan ni bisan kinsa. O Roma, wala. Walay nagtudlo kanako. Nini. Tuluan ba sa Roma? Dili. Kung dili, gipadayag kini kanako ni Hesukristo. Kinsa gingon Pablo sa Roma Kapitulo 9 hutag basa o Galacia Kapitulo 1 di anakos versikulo 12. Brad Napoleon. So, sayaw na lang lagi kog ilara ng imong tinuod nga simbahan kay wala lagi mabasa sa Bible nga Katoliko o Roman Catholic Church ang tinuod nga simbahan. Mabitaw daghan na kay nangguwa sa Roman Catholic Church kay nagsigir ag binotbot. Nagsigir ag binotbot. Binotbot bata bunyagan. Binotbot nagtudlo nga purgatorio. Tanan tao makasasalag butan purgatorio. Adi na lang ta na magsangyaw nga matarong ta kay adto man tag purgatorio hinluan man. Unya ang pangutana nagsangyaw ba ang mga apostoles og purgatorio? Wala. Di butbut. Nyakin sa may butbuton ang yawa. Lisod pag moingon ko ang butbuton si Ginoong Hesus, di man. Nyakin sa may mga hinani mga butbuton mao ni karon. Ayaw ko no pagsangyaw, pag-research sa ako kung si kinsa ang tinuod nga simbahan. Ni ara din is Bible ang tinuod nga simbahan doon. Ni ara din ni. O kinira pong Biblia gamiton sa mga tauhan ni Satanas aron supakon
Kung asa ka dito ka paghilom, kay na luwas na bukinto kag sultian ayaw pangisog. Ako mangisog oy. Kita lang ta sa personal. Kay lisod man kay mangutana mo diri. Kita ta sa personal. Kay akong tanaw ng inyong pamilya background kung tinuod bagyo mong Kristohanon. Kay kung tinuod mong Kristohanon, ang inyong tindahan wa na'y baligyang sigarilyo. Kung tinuod mong Kristohanon. Muna nga CIA man ko. Nya safety sad ko. Christ Pit Defender. Nga mo na magkita ta. Nasa man inyo lugar? Akong address Mindanao man, yaman ko Siboron. Mindanao akong address. Nalukop na kong sensore to Mindanao, dito kong Tawi-Tawi, dito kong Basilan, dito kong Holo. Migo na kong mga Muslim dito. Hindi ko madlok mga Muslim adto. Oo. Adto magayta kong Malaysia, wala mo sugot kay sakay ra man ta mig speedboat. Oh, asa man kadapit ikaw kani sa Iber Istaka, naka-istaka dia sa konsulasyon. Asa man ka? Kita ta. Itanaw na to imong pamilya, imong asawa. Gawas sa nasod ko. Gawas sa nasod ka. Asa man kadapit gawas sa nasod? Lisod lang gawas sa nasod mo. Ayaw pa maka kung naa ka diri sultis tinuod kay ang bakakon brad nasa Juan 8:44. Muna amahas bakak. Munang ayaw gig pamaka kay buhi pa ta bakakon na tadaan. Akong address Surigao del Norte. Onya nakaadto na kog Basilan, nakaadto na kog Holosolo, nakaadto na kog Tawi-Tawi, nakatrabaho ko Tumbagaan, mining ko sa trabaho, sa Jumara ko nagtrabaho, earth moving sa una. O muna nalukop na kong suroy-suroy ang maong kalibutan. Akong natuan, Qatar, Doha Qatar dito ko, Saudi Jubil dito ko, kana mga Muslim dito na meet ko na sila. Di ko maadlok makikatubang og tao brad. Kung mangutana mo na kong personal, asa mo napita, basta naalang ko sa lugar nga akong nahimutangan. Kung naalang mo direk Cebu karon, dire lang sa part sa norte. Ayaw lang south, kay mo naglayo-layo man na, mahal man kay gasolina. Jacos part sa norte. Kita ta. Mangutana mo na ako. Kay mangutana sa ko ninyo. Kung nakay asawa, ang imong asawa, akong pangutanon, kung unsa ang imong kinabuhi, sa pagsunod nimo sa pulong sa Dios ingon nga sulugoon ni Kristo. Pangutanon ako imong asawa kung unsa ka. Pangutanon ako imong bana kung ikaw babae, pangutanon ako imong bana kung kinsa ka. Kung nakay mga anak, pangutanon ako imong mga anak kung kinsa ka. Kung nakay silingan, pangutanon ako imong silingan kung tinuod ka bang sulugoon sa Dios. Sulugoon ni Kristo. Inana lang. Imong silingan, pareha ato ni Romeo Gomera dito sa Guadalupe. Akong giadto. Nakita mi. Kita mi personal ni Romeo Gomera. Samukan man kaysa sa akong live. Samukan man kaysa sa akong mga wali. Sige mang pangutana. Giadto na ko sa ila. Naghisgot mis pulong sa Dios. Ako siyang giingnan. Maghisgot ta sa pulong sa Dios. Diha ragis Bible. Udita mo gawas. Taga, mahinong kunyak sinakos akong history. Ako siya ginan mo, anak ko na sa inyo, maghisgot sa pulong sa Dios. Niayara pong kauban, insulto niya. Niingon na po diyang kauban dito, katulipit-tipindir. Sa kanira ba Romeo brad, narabida kang babae. Dili ako yung nag-ingon, niyang kauban. Dugay na ko sa plaza, Independencia, Dibate, Dani, Gugtas, Efren Yap, Dilapina, si Sokya. Ako man ang kauban si Sok sa una. Plaza di ay. Sos, natiguang naman ako anak freedom, boy. Hapit na lang ko mo mag-senior citizen. Kauban mi atong Sok sa una. Katoliko pa ko. Diha pa to ato bangas freedom. Ambot asa naman freedom ron?
plaza na di ay, wala na dito sa Atbang San Jose. Wa pa ko maatog Mindanao, ang Freedom sa una dito may San Jose Atbang. Oh, dito San Jose Atbang. O niya nga naka diyan di ay dias kuan. Asa naman ang iyang kuan, ang Freedom. Di ko maghilom ay, muhilom na ko igsoon. Muhilom na ko. Kung matabunan ako gyuta, pero di pa ko matabunan gyuta. Di ko maghilom sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Kay mao na tawag sa Dios akong kinabuhi. Gitawag ko sa Ginoo, nahimo ko niyang sulugoon. Ang nagsugo nako ang Ginoo ra. Muna ang Ginoo ra say makapahunong nako. Kung iyan akong bugtuan sa akong kinabuhi, wala na. Diya ra ko kutob. Pero kung naabuhi pa ko, sulugoon ra ko ni Ginoong Hesus. Muna ingon ni San Pablo dire sa Galacia Kapitulo 1 versikulo 1 ngadto 12 nako. Wala ko kini madawat kika ni bisan kinsa, walay nagtudlo kanako nini kundili gipadayag kini kanako ni Hesukristo. 13. Nasayran na ninyo ang akong pagkinabuhi kaniadto. Mainiton ako sa tinuuan sa mga Hudiyo o gilutos ko sa walay ko kaluoy ang simbahan sa Dios o gihimo ko ang tanan aron paglaglag nini. Unsay gilutos ni Pablo? Simbahan sa Dios. Dili simbahang Katoliko iyang gilutos. Simbahan sa Dios. Ikaw o ako simbahan sa Dios. Kung imo kong gilutos, nagsimba ka sa Dios, dili ka tinuod nagsimba sa Dios. Di man Katoliko, dili gibutang, simbahan man sa Dios, inilutos ni Pablo. Mo nangaway makapahunong na kog sulti dire. Gawas sa Dios ra. Kung mingon ka nako paghilom, di ka kapahilom. Kay dili ka naghatag na kog sweldo, wasa ko nimo sweldo oy. Wasa ko nagpangayo nimo. Muna makapahilom nako sa akong wali dire. Maora gyud ang Dios. Kay siya maoy nagsugo nako nini ug ako ning gituhuan. Sama ni San Pablo nga gisugo sab. Ingon dire. Nasayran na ninyo ang akong pagkinabuhi kaniadto. Sama na akong kinabuhi po diadto. Di ako ko Katoliko. Babaero, mamayutay. Walay diskuhan sa Cebu City, wala ko masudli diya Ligran. Sinumbagay diya sa kwan, Sensyangko, kanang abanganan diya mga babae. Diya ako sa una, suito kay ko diya. Tumarog Pintiksil, diya ako sa una. Pasil, diya ako sa una. Asaman dapitas pasil, wala ko masudli diya. Dulho diya, asaman dapita, wala ko masudli diya. Salamat sa Ginoo kay wa pa ko napatay. Pasil, si Koping Fernandez mo'y hawak diya. Dugay ko diya. Kaya diya ako nagtrabaho una Pasil. Salamat sa Dios kay iya kong gitawag sa pagsangyaw siyang pulong. Di ko mahadlok ninyo. Kay ang Dios mo'y akong gialagaran, dili kamo. Ingon diri, nasayran na ninyo ang akong pagkinabuhi kaniadto. Mainiton ako sa tinuan sa Hudiyo. Tinuan ako sa una. Mainiton ako is a Roman Catholic Church. Gilotos ko sa walay ko kaluoy ang simbahan sa Dios. Gilotos ako sa unang mga Kristohanon, akong sabungon, palalison, mga pastor sa una akong ipanglutos. Pero salamat sa Dios. Kay usa na sad ko nga nagsangyaw sa gisangyaw sa mga pastor sa una. Kaluoy ang Hudiyo o gilutos ko ang walay ko kaluoy ang simbahan sa Dios o gihimo ko ang tanan aron paglaglag niini. Gihimo ko ang tanan sa una, mga trabaho nako sa una. Kauban ako sa trabaho, gihimo nako tanan, lutoson lang sila. Pero siya naitabo. Gitawag man ko sa Ginoo. Labaw ako kamatinumanon sa tinuan sa mga Hudiyo. Kung tinuan sa una Roma man. Alisod po mo tinuan ako sa una Hudiyo. Pareha min Pablo.
Pumaman akong tinuan sa una. Muhalok anong mga anting-anting baligyan sa karbon. Sa masakitan na magsawayon nga tinuod man na. Mama na akong kinabuhi sa una. Ug mo ana, mas maayo kay di mo katoliko di ay. Kaya ang katoliko mo halok pag gid ang mga anting-anting kay mao man gitudlo sa mga tinuhuan. Labaw ako ka mainiton sa tinuan sa mga Hudiyo. Kay kadaganan sa mga Hudiyo nga akong kaedad labi pa gayud akong mainiton sa pagsunod sa mga gikabilin-biling pagtulunan o pamatasan sa mga atong katigulangan. Nung sa may pamatasan ako sa una Roman Catholic Church, kinat sila. Akong apuhan sa una, bunog kay kuglatos. Kasila man. Nawang-nawang, muna sa kasila. Pag maingon itong akong lolo, muli gani ka, nga mauga ni akong luwa. Bunal kas ikog spagi. Katilaw, di kog ikog spagi. Pag di ka muluhod karon niya sa atong rebulto niya, bunal kas ikog spagi. Aluhod po taon ta. Ugi ka mo sabat niya, nanangadji sa matay. Amot lang tong akong lolos, grabe man to ka. Luto, gid kayo pagano. Pero magsige ra po kahubog. Nanggot man tong akong mga uyuan sa una, kaya kung papa sayo man namatay, akong mga uyuan na nanggot man to. Amo inom siya ng punuan ng sanggutana diya. Kung niya hutun, ginanya ginom kada punuan, niya kay 12 ka punuan. Pag abot itos 12, awan na piti naghubuga sa kong lulo. Namatay nga pala hubog. Salamat sa Ginoo kay diya sa kontinuuan sa una nga puros ilad gitawag ko sa Dios mo ingon sa Pablo, og nakaila ko sa simbahan gayud sa Dios nga way lain kun dili mao ang Dios nga buhi. Apan ang Dios tungod sa iyang grasya, grasya, nagpili kanako sa wala paggani ako matao, og nagtawag kanako aron pag-alagad kaniya. Kinsa may imong gialagaran karon, imong relihiyon? Undangan na undangan na. Didto ka sa Dios mag-alagad igsoon. Didto ka sa Dios mag-alagad. Ayaw alagarin na imong relihiyon. Kaya mag-alagad kasi imong relihiyon, muday man na yung kaingon, balik sa Katoliko. Ayaw. Ingna pagsulti, balik sa Dios. Kung ikaw makasasala, balik sa Dios. Hinulsuli ang imong sala. Kaya ang imong sala, magbayad ka nagkamatayon ug adto ka padong sa impierno. Balik sa kamatuoran, balik sa Dios, balik diha kang Kristo. Mo na isulti. Dili kay mingon kas balik kas Katoliko, walay mabasa na isuon nga nag-awhag ang mga apostoles na balik sa Katoliko. Og sa diyang sadyang gipadayag niya kanako ang iyang anak aron iwali ko siya ngadto sa mga dili Hudiyo. Wala ako magpakitabang ni bisan kinsa. Magwali ko sa pulong sa Dios, magpatabang na akong Socrates Pirandes. Ngano man magpatabang man kunuhay niya. Aron to ison ra niya ang akong kanunsat. Tinuis po niya. Diri ko sa Dios patabang. Diri kong Pablo patabang. Diri ko patabang ni Apostol Jan. Kay naa diri nasulat tanan. Dili ko dito sa history patabang. Kaya ang history nagtultol na nas bot-bot. Mga bitaw gingnan ako Romeo Gumira. Muan na ako sa inyo basta maghisguta sa pulong sa Dios. Giadto na ko dito ay salamat sa Ginoo kay wa na gid magsamok-samok si Romeo Gumira. Asa na karon?
Ako tong duawon og balik dito kay di ko kalimot ato kay pareha ra mig buwan og birthday. Akong birthday February 4, 1963 ko natawo. Kato Romeo Gumira February 3. Akong birthday February 4, ang iya February 3. Muna di ko kalimot atong akong amigo. Nga nahimo na akong amigo nga si FD. Romeo Gumira. Asa naman karon, bro? Wa naman kamo. Pati mao sa akong mga live sa una magsige magkagsamok. Balik Katoliko, bro. Ulpot sulpot. Wa naman magpakita. Kumusta na ka to? Asa na ka to? Romeo Gumira ron. O diyang ipadayag niya kanako ang iyang anak. Aron iwali ko siya. Ngadto sa mga dili Hudiyo, wala ko magpakitabang ni bisan kinsa. Wala ako maadto sa Jerusalem aron sa pagpakikita sa nahimong mga apostoles una kanako. Wala siya moadto eh. Di man siya nagpatabang diya sa Dios. Wato de kong Napoleon Romano ding lasa nga kalayo anang Napoleon asa man karon ba Napoleon? Kung igsoong Napoleon na man din itan-aw may nas Manila ni. Wato de ko niya magpatabang ko niya. Dili oy. Ari ra ko ni Ginoong Hesus. Asa naman ta? Wala ko maadto sa Jerusalem aron sa pagpakita sa mga nahimong mga apostoles una kanako. Miadto inon ako sa Arabia og mibalik ako pag-usab sa Damasco. Adto des Pablo sa Saudi Arabia. Ang mo tangi di Saudi Arabia basta Arabia. Versikulo 17. Hapit ta, gusto bra mata ni chapter 1 ra man ginis Galacia atong humanon. Ugma chapter 2 na puta. Milabay ang usak, milabay ang tulo ka tuig. Una ako miadto sa Jerusalem, grabe tulo sa katuig pagkakabig ni Pablo. Pagkakristohanon tulo pa sa katuig usa ni uli sa Jerusalem. Aron sa pagpakig kita kang Pedro og nagpabilin ako uban kaniya sulod sa 15 kaadlaw. Do. Nagkuyog gyud ay sila ni Pedro. Sabot sila ato sila 15 kaadlaw. Maingon tayo ito sa Pablo. Ay kamo gi Santo Papa dro. Ingon ba to? Amot lang. Santo Papa mong kuno si Pedro. Nya si Pablo wa man mahimong Santo Papa nga daghan magnasulat. Si Pedro duha ray nasulat. 1 Pedro, 2 Pedro ray ang nasulat. Si Pablo pitidaghanag nasulat. Wala himuang Santo Papa Katoliko pagka-upulok gining Katoliko eh. Si Pablo nga daghag nahimo sa Biblia, wala himo ang Santo Papa. Si Pedro nga duha ra iyang nasulat, 1 Pedro, 2 Pedro ra. Nahimong Papa ka-uplok. Inuplok kini ning style. 18. Milabay ang tulo ka tuig. Usa ako miadto sa Jerusalem aron sa pagpakikita kang Pedro og nagpabilin ako uban kaniya sulod sa 15 kaadlaw. Walay laing apostol nga akong gipakikitaan gawas kang Santiago ang igsoon sa Ginoo. Naam lagi igsoon ng Ginoo Santiago. Nga napay panudlo niyo sa Katoliko. Si Jesus kuno way igsoon kay bugtong anak sa Dios. Naam lagi ang igsoon Santiago. Pablo nagingon. Buton gyud mo mga si FDI. Wa ko ni igsoon kay bugtong nito tinuod man nga si Kristo bugtong anak sa Dios sa pagkamanluluwas. Bugtong anak sa pagka manluluwas pero sa pagkatao niyang Maria na sa igsoon si Santiago. Mabasa? Nakikita si Pablo kang Santiago, Apostoles Santiago. Ang igsoon sa Ginoo. Mamingon na po may igsoon sa pagtuo to, brad. Matuod kini. Matuod kini ang akong gisulat. Og nasayod ang Dios nga wala ako
mamakak, alisod pag mamakak si Pablo. Ang Dios man niya sugo niya. O may lain bakakon ang yawa bakakon man. Mo na miingon ang yawa nga si Jesus way igsoon. Ila ginapamatudan way igsoon kuno kay bakakon mang yawa. Matuod kining akong gisulat og nasayod ang Dios nga wala ako mamakak, wag siya mamakak. Karon isulting tinuod aron dili ka magsigpamakak, magsigira po kagto sa Bible. Sabay tawag nimo ana, di bakakon, niya kasama amat bakak yawa. Juan 8:44. 21. Niya miadto ako sa nagkalaing-laing dapit sa Syria o sa Cilicia. Yadtong higayuna ang mga sakop sa mga simbahan nga iya ni Kristo dito sa Saudia. Wala pa gayod makakita kanako, nasayod lamang sila. May tungod kanako, tungod kay gisulti sa uban. Siya nga naglutos kaniadto na ganito nagsangyaw na karon sa tinuuhan nga kanhi iyang gi paningkamutan paglaglag tungod nini nagdaig sila sa Dios. Bye-bye. Hapit ako mahuman mo nang mubabay nako. To God be the glory. Nagsangyaw ba ikaw karon sa pulong sa Dios? Nagsangyaw ba ikaw karon kang Ginoong Hesukristo nga mao'y maayong balita? Padayon igsoon. Ayaw kahadlok ano mga pagano diha nga magsigig ingon balik dito kulto nga tinuhuan. Kay ang imong gisubay karon manos Ginoong Hesus imong gisangyaw padayon igsoon. To God be the glory. Tuning padayon noon nahuman natog basa ang chapter 1 sa Galacia kapitulo 1. Ato na sa basahon ugma ang chapter 2. Hantod mahuman ang the book of Galacia. To God be the glory sa iyang conversion, iyang pagkakabit ni San Pablo na nahimo siyang Kristohanon gikan sa pagkamalulutos diya sa simbahan sa tinuhuan o sa relihiyong Hudiyo. To God be the glory ug siya nakatultol na sa simbahan nga way lain mao ang simbahan sa Dios. Dalaygon ang Dios din kabuntagon. To God be the glory. Hindi pa ta mawala sa kahanginan. Maminaw isa ta og awit. May awit dali. Minaw tag awit igsoon. Way laing mataas atong kinabuhi, mao ra gid ang Dios. Dunggang pagtuaw. Mabayaw ka, way laing akong gibayaw, mao ang Dios. Ning dapit, hallelujah. Dios tingoha ka, wala na'y lain. Ning dapit, way laing akong gitingoha, mao ra gid ang Dios. Alikala na butong mata na nga abli milagroan niya lingdapi kasing-kasing na ayaw grasya gipada ko milagroan niya lingdapi. Dunggang pagtuaw, hallelujah. Mabanay imong prayer karon ning kabuntagon. Nga dunggon sa Dios imong pagtuaw. Dunggon sa Dios ang imong mga pangalyopo. Itinguha ba nimo siya sa imong kinabuhi? Nga imo pa siyang mailhan, imo pang masinati ang iyang mga milagro. Ipabugto ang talikala sa gapos sa imong pagkabisyoso. Ipabugto ang talikala. Ang gapos sa reliyon nga naggapos kanimo igsoon. Ingna si Lord, grasyahi pa ko Lord. Bugto aning gapos sa kong kinabuhi, way lain akong itaas Ginoo. Ikaw lamang Ginoo. Imo kasing-kasing
nga masakiton diya sa imong relihiyon in the name of Jesus. Ipabugto na ingnas Ginoong Hesus, grasyahe pa ko Lord. Akong mata nga nabuta sa relihiyon, nagrasyahe pa ko Lord nga makamata ko. Kinahanglan kag milagro diha ni Ginoong Hesus. Mao na niya akong prayer ng kabuntagon. Luzon, Visayas at Mindanao nga may lagrohan nimo sila. Nga magtuaw, magtawag sa Dios diya sa pagsimba sa Espiritu of Kamatuoran. To God be the glory. Amen o amen. Praise God. Okay. Sa may naadire. Ilyong gani. Luzon yung mga tawahan. Salamat sa Dios. Tanan nga tanaw sa kong life. Panalangin ni Lord. Jesus name. Amen. Ang milagro posible. Kay Jesus tenang posible. Kay Jesus tenang posible. Amen, amen, amen. Hallelujah. I want your faith to grow tonight. Kung naamang na'y ginapangayo sa Ginoo. Natanaw ni mo imposible. Pero hunong dumi, anak-anak ipakita ang Ginoo kanimo nga milagro. Daghanak ang mga pag-ampo nga iyahan ng gitubag. So tonight, let your faith grow and declare with us that in the presence of God, that in the name of Jesus Christ, everything is possible. Ang milagro posible. Ang milagro posible. Ang milagro posible. David, wala kasi mo kwarto kantahan eh. Ang milagro posible. Ang milagro posible. Ang milagro Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. God bless ninyong tanan. Magtanaw ka na ko sa kulay. To God be the glory and peace. Alagad lang sa Diyos. Aron sa langit ta. Magkita. Alan Lumantaw is watching. Nahuman na noon. Kamay na lang imong naabtan. Nahuman ako. Sa kulay. Ganiya ta to. Tandaw ta ka.
Sige, review na lang diha.